RGFM 100.9. Boracay Fever is now in Bohol, the newest Anda de Boracay. Experience its pure white sand and crystal clear water and their star-studded swimming pools. Truly a perfect venue to unwind. They offer room accommodation for you and your family for a very affordable price. Enjoy watching the sunrise and sunset. Experience it for yourself. Anda de Boracay is located at Poblacion Anda, Bohol. Live the stressful life of the city. Anda de Boracay, a perfect place for you. Hi, Viva Canada! This is Andre. And this is Frost. And great news! Mapapanood nyo na ang Vivo One via Bol-anon broadband. Ano pang hinihintay nyo? Tutok na! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Sa Vivo One, bida ka dito. Viva One. Hi Virgala, this is Angela Muji and great news! Available na ang Vivo One sa Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Stream your favorite series and movies now. Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Vivo One, bida ka dito. Viva One. Daghang salamat Municipality of Hagna sa pagpili sa Bohol Bricks para sa inyong decorative landscape sa inyong manindot nga munisipyo. Ang Bohol Bricks, very affordable ang presyo. Anaa may mutang sa SMC Nay Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontaka lang ang cellphone number 0917-656-3372. Bohol Bricks. No budget for Baguio vacation? No worry. Mayana Hagna in Bohol can offer you a perfect spot to unwind. A place like Baguio, cold weather, and witness the beautiful fogs in the morning. Mospa Strawberry Farm is a perfect spot for you to feel like a Baguio experience. Mospa Strawberry Farm is 19 kilometers away from the National Highway and it is the highest peak in the town of Hagna, Bohol. While riding into your mini Baguio experience, you can also enjoy the mountain views. With 30 pesos entrance fee, you can now enjoy the beautiful and blooming flowers. Smell the freshness of every flower in Mosfa Flower Garden and take memories picture with your loved ones. Bee watching is also available and experience like cowboys with their horse riding. Take some rest and taste the original tablia made ice cream. And if you feel thirsty, drink some passion juice that surely make you feel better. You can also enjoy your Mospa Strawberry Farm experience overnight with our Indian-inspired nipahad as low as 1,000 pesos and have your coffee break in Mospa Cafe. With Mospa Strawberry Farm, you can date, you can unwind, you can enjoy the beauty of nature with your loved ones. Mini Baguio is waving. Visit us now. With Mospa, you can enjoy it all. Are you tired of unreliable cable and internet services? Look no further because we're here to make a difference. Our commitment to serving the underserved is what sets us apart. We are Bol-anon Broadband, your local internet service provider. We're not just another faceless corporation. We are Boholanos, just like you. Bol-anon Broadband is a product created by your local cable providers that have served the 3rd District of Bohol for almost 30 years. And it doesn't stop there. We believe in giving back. Through our partnership with GD Kaligayahan Foundation, we're reaching even the hardest to reach places and making a difference in people's lives. But what truly sets us apart is our commitment to reliability. We offer good and reliable local support that just a phone call away. With multiple direct internet upstream providers and connections to local internet exchanges, we're leading the way to connectivity. We're not just a service provider, we're a community. Our virtue in our service is to serve the underserved Boholanos. Join us creating a connected and empowered Bohol.
choose Boholano Broadband because when we say we're here for you, we mean it. Ditugot lang niya ang sakit, ang hilom na kabalaka, apan ang kahinsog sa matris, dili ang ay pasagdan. Cervicare Herbal Capsule, makatabang sa pagmintinar sa hinsog na cervix sa kababayenan, at dunay natural na antimicrobial ug anti-cancer, luwas, natural ug epektibo para sa imong proteksyon ug kalinaw sa una-una. Piliya ang Cervicare Herbal Capsule. Cervicare Herbal Capsule, kay imong kinabuhi angay rampiyan, approved by FDA. Hi Viva Cara! This is Ethan David and great news! Mapapanood nyo na ang Viva One via Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Tutok na dahil sa Viva One, bida ka rito. Viva One. EXL makabuhay. Dili ka mahilig o wala kay gayon sa pagkaon o mga utanon o mga prutas. Apan ang atong lawas hilabihan gayud na nagkinahanglan o utanon o mga prutas. Noong haniya na ang EXL makabuhay capsule. Harong ginsong o walay kulang ang gikinahanglan sa atong lawas aron haptik o kusgan ang atong immune system sa pagbatok sa bisan unsang sakit. EXL makabuhay. Aniya na ang pinakabagong produkto sa First Consolidated Bank, ang mobile banking, pinaagi sa FCB Pay. Pagtagamtam sa kasayon sa pagbayad sa mga pamaliton ug serbisyo sa mga daghang tindahan, pagbayad og tuition sa mga eskwelahan sa lungsod, ug pagbayad sa kuryente sa buiko, pinaagi sa inyong cellphone, pagpada sa mga pundo para sa mga pamilya ug mga higala na libre. O karon mahimo na usab ang inyong pagbayad sa inyong San Miguel Cable Network Incorporated sa ilang cable o internet broadband. Gikan sa karuhay sa inyong Pinoyanan na dili na mo magtindog o apil sa taas nga laray. Kinahanglan lang ninyong buhaton ang pag-sign up sa FCB Pay, palihog pagbisita sa inyong pinakaduol nga FCB branch para sa mga detalye. FCB Member PDIC. Huy nak, ali na. Oras na para mo tanaw sa atong paborito nga salida. Andam na ka? Opo, ma, pero si Papa, wala man siya kay naman sa trabaho. Uban sa Bol-anon Broadband IPTV, kita ni Papa magdungan og tanaw. Uy, unsa man nitabo diha? Nanirig man akong cellphone. Hi pa, nananaw day mi sa among paborito nga salida maskin wala ka. Karon, wa na kay ka pa sumangil nga wa kay oras sa pamilya, Mr. Workaholic. Di ba anak? Opo, mami. Salamat sa Bol-anon Broadband IPTV. Perpekto ni para sa oras sa pamilya. Bisan kung layo ta, ganahan ko ni ini. Bol-anon Broadband IPTV, bringing families together no matter the distance. Join now and get free promo at Bol-anon Broadband IPTV. Bol-anon Broadband IPTV, your shows, your way together. Bol-anon Broadband IPTV is a unicast digital cable TV format that provides high-definition cable TV over broadband fiber, also known as unicast IPTV. Kung sports na po tato ang diskutan, ang tanang kakapoy imuhang malimtan. Makuyugan ka sa fighter wines kahayahay kalisod. Sa inuman walay sama makadasi ka nga fighter gyud. Tanang na sinati natong hamons panahon. Kung naa ang fighter wine, likuntangan mo padayon makibisog sa trabaho ug daghang bulo haton. Fighter wine ang nasaligan maunipang kondisyon. Hi Rivacada! This is Heart and I have great news! Available na ang Vivo One sa Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Stream your favorite series and movies now! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband.
Viva One Vida Kaduta. Viva One. Ikaw ba usa ka Bol-anon broadband subscriber o nagplanong magpataod og Bol-anon broadband? Kabalo ba ka sa noog sana nga mas gihan-ay og ipasayo na karon ang mga gitanyag namong serbisyo alang kaninyo? Tungod kay ang tanan nimong pangutana og gustong serbisyo gipaagi na namo sa online aron mas accessible alang sa tanan. Kung doon na kay problema sa kung unsaon pagtaod og balik sa imong linya sa Bol-anon broadband, pwede ka nang mangutana online. Una, bisita ang among Facebook page. Tuplo ka ang messages, mugawas ang mga gitaganang serbisyo. Pangita ang manage my account ug tuplo ka ang reconnect my line. Huwata ang reply ug i-type dayon ang imong account number. Ug otomatikong dunay personnel nga na-assign aron mo assist sa imong reconnection. O diba, basta Bol-anon broadband, sama ka pasbas sa internet ang serbisyo. Hi ka Viva Kada, this is Justin Lim. Great news! Mapapanood niyo na ang Viva One via Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay niyo? Tutok na! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Viva One, kita ka dito. Viva One. Gusto ba ka og internet o digital cable TV? Nagduha-duha ba ka basin doble imong mabayaran? Oras na sa pagsulay o pag-upgrade kay ang tanan pinaagi na sa internet. Aniya na, Bol-anon Broadband IPTV. Ang Bol-anon Broadband IPTV, mahimo na nimong tan-awon ang mga salida sa inyong telebisyon, pinaagi sa internet nga walay interruption. Bisan naglain ang panahon, hindi na makita sa inyong Android phone o Android TV. Masinati na nimo ang nindot og matin-aw na salida pinaagi sa Bol-anon Broadband IPTV. Sulay na, ayaw na pagduha-duha, bisitahan na ang buhatan sa Bol-anon Broadband. Yeah, we make YouTube videos. Alright, this is it. We're just, we have 3 cars, and we're just trying to find 3 lucky students that don't have one. That's as simple as it is. Bol-anon Broadband IPTV is a unicast digital cable TV format that provides high-definition cable TV over broadband fiber, also known as unicast IPTV. JB Kaligayahan Foundation Incorporated, a non-profit organization na rehistrado sa Security and Exchange Commission. Ang JB Kaligayahan Foundation nag-provide sa social services ngadto sa mga Pinoriso na nabilanggo sa Bilibid Prison niadtong tuig 2004 hangtod 2011. Ikauban sa JB Kaligayahan Foundation ang Caritas of Manila ug ang Servant of Holy Eucharist Sisters. Sa tuig 2011, nakafocus usab ang mga tabang sa JD Kaligayahan Foundation Incorporated sa usa ka religious organization nga gikan sa gagmayng tapok sa mga tao ug midangat kini sa libuhan ka mga miyembro nga mga magtotoo, meaning we are focusing in evangelization uban sa charismatic renewal movement. Dugang usab niining tuig 2011, naka-partially manage ang JD Kaligayahan Foundation ug usa ka teleradyo nga karon nailhang DYMA nga unang teleradyo sa Bohol. Sa wala magdugay, natukod usab ang Radyo Ubay. Sa tuig 2012 hangtod karon, nagpabilin sa paghimo sa dalaygong buhat pinaagi sa pagpakaon sa mga nagkalain-lain nga mga kabataan sa nagkalain-lain nga lugar dinhi sa Bohol. Kini sa kalibutan, mga katanol, mga bata, o mga parents, ang atong mga responsibilidad na sa atong mga kamot. Sa atong kinabuhi, huwagi lang ta. Ang importante na samtang likon pa ta natay ikabalik sa atong probinsyang Bol-anon ng mga serbisyo. At least makatabang ko ako, makahimo ko sa landmark, sa ka-example na tunay sa ka-private foundation nga nagmahal sa mga bata o willing matabang sa mga bata. Ug ang pagpanghatag
sa relief goods sa mga nanginahanglan sa matag bulan. Kini mao ang outreach and feeding program sa JD Kaligayahan Foundation. JD Kaligayahan Foundation Incorporated. Hi, Viverkada! This is Sam Show and this is GB Axie. Great news dahil mapapanood ninyo ang Vivo One sa Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay ninyo? Tutok na! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Vivo One, bibida ka dito. Viva One. Ang programa ngayong nabati RGFM 100.9. The station with the best music. Inside the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bol-anon. RJ 100.9 FM. Radyo RBN, serbisyo publiko nga walay gidapigan, mga detalyado og tinuod nga balita ang inyong masayran. Paminaw kamo sa RBN DYMA 100.9 ug 95.9 FM sa dial sa inyong mga radyo. RBN, Radyo Bol-anon Network. Basta RBN, tatak Bol-anon. RBN, worldwide, ang tulay sa kasayuran. Mga sanuog sana, ania na ang inyong programa, Tingog sa Katilingban. Usa ka tinubdan sa impormasyon o diskusyon bahin sa mga lokal o nasudnong isyu nga may kalabutan sa atong komunidad. Dinhi atong paminawon ang Tingog sa Katawhan. Ipadayag ang ilang mga kabalaka o gisgutan ang mga paagi aron mapaayo ang atong kinabuhi isip usa ka nasudnong panagiusa. Tingog sa Katilingban, kauban ang inyong anchorman, Ryan Bondad. Tingog sa Katilingban. Adlaw karon mga kaigsunan nga Martes pizza 7 sa buwan sa Abril tuig 2026 magi pagkuan mga higala magi pag liwak jud ba sa Semana Santa no. Maigbuntag sa itong mga binating tigpaminaw kagahapong adlaw mga kaigsunan wa ta maka programa diri sa atong inadlaw-adlaw kung tulumanon ito kaya di po tayo mga gigikuan, gihatagan po o igong pagtagad kagahapong adlaw. Pero karon live na, uban ta hangtod alas 9 ang taknas buntag, tas taas niya itong mga hisgutanan, unta mga kaigsunan, pero suwayan itong paigo sa itong oras. Ha? Kay Pirte, mga kaigsunan, Pirte. Ha? Pirte nagyong paitas sitwasyon mga higala, o niya, kanabitawang kaibaw ka, nga nakinahanglan ng katawhang Pilipino o grabe kapaspas unta nga aksyon kabahin ni krisis nga itong gisagubang karon. Pero puro pa man pa kuan kanang daghan pagyagian ba, although maulagi na proseso mo na, diba, dahil mga paningkamot nga kuhaon una ang excise tax, dahil mga hisgutanan kabahin sa unsa pay ubang mga pamaagi aron nga murag makaginhawa kintahay ang mga yanong Pilipino ni ining grabe kahangat, grabe kalisod nga sitwasyon nga gisagubang sa atong tagsa-tagsa ka mga komunidad karon. Diha man toy nangusog nga kuhaan sa kunog excise tax ang gasolina, krudo, parang basi day kuno mo kunhod ang presyo kay kung imong tanawon murag kaduha na maguna gibuhisan ang fuel. Naanay excise tax nya
pag-VAT, di ba? Gibuhisan na, buhisan pag yung utro. So, karon ako haw sa kanini na. Pero naapoy magbabalaod sa national level mga kaigsunan nga supak sa dini. Ingon man sad sila nga ayaw kay mawad-an niya taog pila to. Giingon ni Ping Lacson mga kaigsunan nga posibleng mawa kuno sa ekonomiya kung kuhaon ang pagpangulikta og excise tax diha sa petroleum products. Ako mga kaigsunan bago para magyud in town man si Semana Santa no kuan ba gikan in town ta sa mga naggikan ta naghinuklog gikan ta nga kanang naghinuktok nagbasol sa itong mga kasalanan kintahay ba kintahay dito pero di na to malikayan mga kaigsunan nga masungod kita ni ning styla sa simpleng panabot sa kayanong lungsuranon nga sama nako inani ra maguna mga kaigsunan. Reklamo ingon si Senador Ping Lacson nga ayaw di siguro na to maayong tangtangon na kay mawadan og pila 320 billion pesos ang mapiktuhan kuno matud pa ang ekonomiya kung wala ng excise tax sa petroleum products. So maybe that's also true, pero mga kaigsunan magsige siya kiingon ba nga luoy ang ekonomiya o wadon ang excise tax so temporarily mawa na maapektuhan ang ekonomiya karon di ay Senator Ping Lacson wa ba na good pod in town mag-agiod ang ekonomiya may man kadiha kay murag hamugaway imong pamuyo well you deserve it maybe at some point kay eskwela't tarong nang kuanog tarong na ba pero sa mga dili susa magpalad ba no sometimes we just can't help but kining urge na lang untapod sa mga naa diha sa ibabaw nga duko untay mo panagsaoy perti po tag-asa siguro ng inyong mga bangko diha. Ay! Di ba? Di na lang unta tay agi mga kaigso ako mahala wa na kita ni agi diri plaster nga intro dito na tag pangasaba ini moingon ni mapagini paglabay sa Semana Santa rak man dito. Ay! Di ba? Ngayon sila nga sayang mawadan og 320 billion pesos ang kuan ang nasod sa Pilipinas mawadan maapektuhan ang ekonomiya kay we could lose as much as 320 billion if we decide to temporarily remove excise tax. That's 320 billion. Yes, that's a lot of money. Pero katupong nangawa sa flood control projects pangitaas sa puton yung una usa mo magkuan. Mora man gihapon. Pag sige mo kulikta ng tax, kaw-kawong naman na ng mga balibuog kamot, gihapon diha. Diba? Pangita na lang yung taba, palihog, og paagi mga kaigsunan nga, maibsan sa kining kalisdanan karon. Adlaw marong Martes, we're really trying our best mga kaigsunan to monitor this fuel prices na ang magipaglihok ron. Diba? Grabing si awa mga kaigsuunan nining uban na to nga mga opisyalis gobyerno diba sige lang itaon po palao mo ng ordinaryong Pilipino pagarpar kay nila nga gitugutan na tas Iran nga makalabay sa Strait of Hormuz so na steady na safe na nga atong supply sa krudo o gasolina alang sa Pilipinas. Maayo, di ba? Lipay mga tao. Yes, kini. Maayo nini kay murag kuan. Mao mo'y rason. Musaka ang presyos gasolina kay nagnihit. So karon na. Na-picture out mas ordinary Pilipino nga na ay steady supply sa petroleum products for the Philippines. So kining dapita mga kaigsunan murag nilaom ang mga yanong lungsuranon niya murag makaguginhawa na tagamay niini. So adlaw niingon ra sa Department of Energy nanay kuan gitugutan tang makagi sa Strait of Hormuz pero ade pa man mo kunhod ng presyo. Ay! Unsa man day ang purpose kanung ni-secure mo o kuan just to have the steady supply at that kuan kaning present nga presyo sa pagkakaroon. Diba?
unsa may kuan ning naningkamot mo nga tugutan mong makalabay ang mga barko padung sa Pilipinas gikan diha sa Middle East nga nagkarga og petroleum products nga naningkamot mong tugutan nga makaagi sa Strait of Hormuz. For what purpose? Kung di man lang galing di ay ninyo, ultimately matabangan ang yanong Pilipino. Saan magtabang? Pakunhuran ng presyo. Di ba? Kabisan pa og manghinambog mo, ang purpose is di na mo angay mabalaka, di lagi mahulot ang gasolina. Okay, that's another good news. Pero at the end of the day, ang puntoan ng mga kaigsunan, ang imong gasolina perti magyapong mahala, perti magyapong lisura alang sa mga ordinaryong Pilipino nga tigpila ra in taon kagatos ang kita o sweldo matag adlaw. Idugang pa mga kaigsunan. Ha? Nga moingon pa mga kaigsunan og na ay di ba naman ito'y anunsyo nga dihay mga naningkamot nga dunay mga increase sa sweldo unta pero murag nasnab man to. Wala nga makaingon kita mga higala nga. Kung sa panay klarong gibuhat sa gobyerno kabahin ini. We're talking about the national level. Kaya kining atong mga local officials diri muna sa din taon ni nila. Labi ito kaya ka-istorya ang kapitan sa usa ka barangay mga higala. Moingon gyud siya nga kita may nangaamong aniyan nga in taon diri sa ubos. Wa man gyud tay mahimo sa pagsagang ini na man gyud sa national government na gyud. Kay naaman diha ang mga bagiitan matud pang mga ekonomista unsa para diha. Di ba? So ato nang hisgutan mo lagi na good news pero in reality wag gyapon na epekto sa bulsa sa ordinaryong Pilipino. Bago man ni welcome development man mga kaigsunan nga mitugot na ang Iran nga makalabay ang mga barkong adunay bandera sa Pilipinas diha sa Strait of Hormuz. On paper nindot kaayo nga balita na siya mga higala. Safe passage, way muharang, way kuidao. Matud pa wa pa gani kunoy toll fee. Duta. Pero pangutana kanang inyong gipagarpar diha sa national government nga naresolba na ninyo ang issue sa paglabang or sa passage diya sa Strait of Hormuz. Pero mo lagi na niingom silang makaagi na tao, wala na problema, nanatay steady supply sa petroleum products pero mahal gyapon di mo naog ang presyo. Usan is mga angay yung batayan mga kaigsunan if we are import dependent. Di man na nato malimod. Dako kaayo ang atong dependence o grabe ang atong dependence sa imported petroleum product. Diba? Lalimay kaana mga kaigsunan 98% sa gigamit nato nga oil and petroleum products gikan sa Middle East imported. Mao nang buot pasabot ani mga kaigsunan og daay problema didto bisan pag perting ladjuan ning atong panimahay apektado ta diretso. Bisan pag gitugutan na ng atong mga barko nga mulabay diha kay karon ang problema dili ang access. Ang problema is global supply. Di ba? Global crisis man dili man lang ni kay Philippine issue. It just so happen nga perti lang gyud ta ka dependent na ng mga oil and petroleum products gikan sa Middle East mao nang na-highlight sa ding sitwasyon sa atong ekonomiya karon. As a matter of fact, na may daghang mga nasod mga higala nga ang ilang ekonomiya sa pagkakaron is on the brink of collapse. Diba mo kung sa'yo nahitabo sa Cuba? Wa naman sila maka-import og oil mga kaigsunan. Grabe na kuno, tag-as kayo ilang brownout dito. Tiaw mo na. Bisa po nga may generator. Na generator. Asan po yung itubil og mahurot na. Diba? So again, sa nang labay nga mga episode na to before ang Holy Week, the next thing to do is to transition into renewable energy sources. Diba? Solar, hydro, unsa pa na di ato nang gisgutan wa pa ta nag-break sa Holy Week. Diba?
So again, global crisis ni dili lang ni kay Pilipinas lang, pero dependent lang tamo ng highlighted kay ni atong sitwasyon po. Diba? Sa dihang gi-close ang Strait of Hormuz, mga kaigsuran, 20% sa atong global oil supply diri sa kalibutan apektado. Di lang diri sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan, sakag yung presyos krudo, gasolina. Nakita mo, nakalimot ko sa media channel ato, daghan na sad kaayong mga Americans ang nagbagulbol kay gano, $5 a gallon na kuno sila dito. So, $5 a gallon ang ilang tubil dito, pila maning dollar karon diri sa Pilipinas, 70. 70 times 5. Arang-arang ng ilaha. Kung kumpara diri. Diba? Barato gyapon sila dito. So, inana na mga kaigsunan. Ang atong punto ani ba? Sa tibok kalibutan man ang pagsakas presyo. Bisan ba og gitugutan na ang kuan ang Pilipinas nga moagi Strait of Hormuz, ang merkado mismo ba sa kalibutan, ang global market still in shock. Wa pa mauli ang global market. So mo ang frustration sa mga Pilipino, ano mang di man gyapon ninyo mapakunhod. This is the explanation. Ang global market still recovering. Na-shock pa. Mo lagi yung tanang usas mga nindot nga paagi, localized solution diri sa Pilipinas, i-suspensa na ninyo ng excise tax. Uy, kaya sa kuno'y unahan ninyo. Kada magkadagko kay mga opisyal na to diha. Mga membro sa House of Representatives, sa membro sa Senado, kada kay unahan ninyo, aso mo una ng impeachment. Ay! Layo pag Middle East, unya, biyahe pa na diri, delay sa supply chain ba niya, disrupted na biya to in the past few weeks. Diba? Weeks imong ipon, sometimes even months before ma-feel ang epekto ana diya sa pump prices kadang mga presyo des gasolinahan. Diba? So karon mga kaigsunan, di na to malibudan ay panic. Kay nag-speculate naman ang publiko kung sakha ni sitwasyon ni simbako na gani ng gawas nga fake news kana na kuno mga power outages. Idugang pa ang panic buying, ang geopolitical fear nga naa very evident karon diya sa atong tagsa-tagsa ka mga mga ahensyas gobyerno. Kaning gira sa Iran, kaning kaguliyang ron diya sa Middle East, usa ni sa pinakadako mga kaigsuunan nga oil market disruption sa kasaysayan sa kalibutan. Grabe nga sitwasyon mga higala, di matabang. Diba? So bisan pa og naay access ang atong nasod kay makaagi naman ta. Pero ang mga world market traders og hesitant gyapon sila na sila mga speculations mga simbako na sila geopolitical fear. Dugay namin tayo nakita nga interview mga kaigsunan sa usa ka expert po diri sa itong nasod Pilipinas. Niingon yun siya nga it would take some time before nga mautro ng presyo sa gasolina. Kay affected man ta sa kung unsa sad ang sitwasyon sa global market. So again, dihang dapita wa tayo mahimo ka kay global market man ka ang isa sa mga factor ana usaon ta man dito. Naaman na dito ang sitwasyon, naaman dito tanan tungod sa ato pagka-oil dependent kung sa mahitabo sa global market, lugapak man sad na dito sa tangkugo sa matag Pilipino. So ang mahitabo ana mga kaigsunan, mo lagi na mangita na lang diri sa atong nasod mga localized solutions ba. So na may mga mitigation nga gipang buhat na 4-day work week, na mga energy saving procedures or protocols. Pero lagi na kuhaasa na ninyong mga naghilabi, nagpilo-pilo na diha nga buhis labi na sa oil and petroleum products kay aron nga at least ba murag makita man gyud nimo nga kung buhato na sa atong gobyerno makaginhawa gyud ang yanong Pilipino. Ay na lang ninyo una-unaan nga mawad-an mo 320 billion
Nagsigi pa magani bagulbol ang Pilipino kaya ang nawa sa flood control projects 1 trillion na kapin. Main na lang unta pod ba? Makabawi-bawi pod muna ng mga disappointments sa ordinaryong Pilipino na nagkapalpak sa inyong investigasyon na ng flood control projects. Kaya ang mga gipang tudlo sa witness o sa mga whistleblower nga mao'y mga mastermind, mao man hinuoy gi-clear sa ICI. Unya katong mga nanganta ni sumbong ni saysay sa ilang experiences, ilang first-hand information para nang 18 ka ex-marines nga kami tig-deliver, mao naman hinuoy gi-imbestigahan na unsa ba? Nakakita mo sa pattern sa atong sitwasyon sa gobyerno karon, giunag yung pamulitika despite of all this kining hardships that we're going through right now because of this global crisis. Ako kay ni problema ha sa atong ekonomiya pero mag-impeachment gyud sila. Diba? Unya ang style pag yung gobyerno ron kung kinsa tong musaysay sa ilang gustong ipahibaw ang sa katawhang Pilipino, mo ipiton. Mo ipiton tanawa ng ex-marines ron, di ba? Na miligro. Unya, atat ra ba kaayo ang kuan? Atat kaayo mo imbestigar ang Senate, atat mo imbestigar ang House of Representatives, matud pa sa SALN ni Sara Duterte. Pero tanawan ninyo ng mga salin usab na ng mga gipanghingan nila diya sa flood control projects ug kapila na almost 1,000% ang increase sa ilang salin in just a few years. Unya mingon mo wa may makita ang rason, di man kaangay kadudahan, murag limpyo man gyud sila. Diba? Mura man tag na history repeat itself ani. Diba? Nadyo ko'y gustong isulti, although kay bawo kung di kita madunggan sa presidente, but inside my mind, na set of words. Kung pwede pa lang akong isulti prangka-prangka sa atong presidente. Kiniyano rosad ta mga kaigsunan, di igo rin taon-tang magsabas-sabas kahanginan. Aron nga adunay magkuha sad mga update ang atong mga binati nga tigpaminaw sa matag adlaw. Nagpabili la sa una, wa pang yun na ako gibungat. Nga na napuhon o mapuno na gyud tang mga Pilipino, murag mabungat na gyud na nato in unison. Puhon. Ha? So despite sa assurance sa government of Iran, laktod pa kay istorya, ang assurance sa government of Iran nga makaagi ang mga barko padung sa Pilipinas, gimarket na sa national government nato diri sa Pilipinas nga solusyon, when in fact it's not a solution. Ha? Ang purpose di na solusyon sa mahal nga precious lana. Para na siya nga ma-stabilize ang ato supply, kay disrupted man, ha? Nya pang prevent lang na ba nga mugrabi ang krisis nga gibati nato diri sa atong nasod, although wa pa ginato batia ang kining maong resulta sa maong assurance kay ngano sige pa magsubida ang precious crudo, diba? Tagpila na ron ngay ang litros crudo ngay, abot na bag 140 ngay, diba? Gatos kapin magda ka sa una og 1,000 ka pesos magtubil ka sa imong sakyanan nga di crudo daghan na kay na kay 50 kapin raman ang litro kaniadto. Karon nga gatos na kapin kung magda ka 1,000 wala na po ka litro, di ba? Bottom line mga higala, klaro kayo, ang problema sa gasolina karon dili kakuwang sa agianan or lack of access, ha? Kini tungod sa global war, sa supply disruption, sa idugang pang speculations mga kaigsunan, di matabang, ha? So maghinaot ko mga higala nga inyong masabtan ka na mo lagi na nga ang ato na lang pukpuko na niya ang ato yung mga national officials kay murag naadya ang dinalian ba immediate relief kabahin ni ini, di ba? Mga pagtimbayan nato sa kanunay naminaw sa atong programa, maing buntag ninyo manghinaot ko nga namos kapis kay panglawas kinig ako mismo ron mga kaigsunan, I'm not feeling well kay kinig sa gunsod mga higala nga dahil lagi po'y hitabo dito sa mua ang matriarka sa banay sa akong kapikas kinabuhi ni panaw man so way tug niya
Mana na yung mga pangmatay-bati. Kaya ni po laging nakatiguang na ta, di ba ngay? Pero atong ipahibaw kaninyo mga kaigsunan ha. Ang Health Assistance and Network Development Philippines kung Hand Philippines kauban sa pakipagtambayayong sa provincial government sa atong lalawigan sa Bohol, sa Provincial Health Office, sa JD Kaligayahan Foundation o sa mga nagkadaiyang local government units, adunay pagkahimuon nga mobile clinic sa pipila ka mga lugar diri sa atong lalawigan. Ania ang mga schedule sa mobile clinic sa Hand Philippines kauban ang JD Kaligayahan Foundation o ang provincial government o Bohol. April 10 karong Biyernes anha sa Cultural Center sa lungsod sa Anda o diha sa Rural Health Unit sa Gindulman, Bohol. Na-registration ni ang cut-off time sa registration mga kaigsunan 11 a.m. Magsugod na sila alas 8 sa buntag. Ang cut-off ana alas 11 sa buntag. Susayuhan na ninyong adto kay naay mga nindot ka mga serbisyo dito na April 10 as Anda o sa Gindulman. April 11 diha sa Kabilaw Island sa Luon, sa Batasan Island sa Tubigon. Mao gihapon ang ilang cut-off time sa registration, okay? Alas 11 sa buntag. Cut-off na. Alas 8 sa buntag magsugod. April 13 sa Cultural Center sa Inabanga, Bohol o sa Cultural Center sa Buena Vista, Bohol. Sa April 14, Cultural Center sa Sagbayan o sa Poblasyon Sierra Bulyones. O sa April 15, Cultural Center sa Clarin o sa RHU San Isidro. No? Adtuan ninyo mga kaigsunan na may chansang kuan mahiling nining mga kaubanan nato sa Hand Philippines na sila adult and pediatric consultation, na ay minor surgery and circumcision, adunay dental extraction, adunay steroid joint and tendon injection, na osteopathic manipulation therapy and mobile pharmacy. Ang mobile pharmacy mga kaigsunan mo provide og libreng medisina ngadto sa mga pasyenteng nagpahiling atol sa maong consultation o sa mga mo undergo og minor surgeries, circumcisions and dental extraction. Mo provide usab ang mobile clinic schedule o mga libre nga vitamina. So ayon yung si Piata ha mga kaigsunan. April 10 Anda and Gindulman, April 11 Luon, Kabilaw Island Luon and Batasan Island sa Tubigon. April 13, Cultural Center sa Inabanga and Cultural Center sa Buena Vista. April 14, Cultural Center sa Sagbayan ug sa Poblasyon Sierra Bulyones na po na diha. Sentro na ana siguro na Dapits Mercado mga kaigsunan. And then ang April 15, Cultural Center sa Clarin ug sa RHU sa San Isidro, Bohol. Ayon si Piata kay aron nga kuan ma-avail ninyo ang ilang nindot yung mga serbisyo. Atong oras mga kaigsunan 45 minutos man makalabay ang alas 8. Mo balik una kita speakers lawak, palihog sa kugay para sa set of kini commercials. The newest Anda de Boracay. Experience its pure white sand and crystal clear water and their star-studded swimming pools. Truly a perfect venue to unwind. They offer room accommodation for you and your family for a very affordable price. Enjoy watching the sunrise and sunset. Experience it for yourself. Anda de Boracay is located at Poblacion Anda, Bohol. Live the stressful life of the city. Anda de Boracay, a perfect place for you. Hi, Vivergara! This is Andre. And this is Frost. And great news! Mapapanood nyo na ang Vivo One via Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Tutok na! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Sa Viva One, bida ka dito. Viva One. Hi Vivergara, this is Angela Muji and great news! Available na ang Vivo One sa Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Stream your favorite series and movies now. Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Vivo One, bida ka dito. Viva One.
Daghang salamat Municipality of Hagna sa pagpili sa Bohol Bricks para sa inyong decorative landscape sa inyong manindot nga munisipyo. Ang Bohol Bricks, very affordable ang presyo. Anaa may mutang sa SMC Nay Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontaka lang ang cellphone number 0917-656-3372. Bohol Bricks. No budget for Baguio vacation? No worry. Mayana Hagna in Bohol can offer you a perfect spot to unwind. A place like Baguio, cold weather, and witness the beautiful fogs in the morning. Mospa Strawberry Farm is a perfect spot for you to feel like a Baguio experience. Mospa Strawberry Farm is 19 kilometers away from the National Highway, and it is the highest peak in the town of Hagna, Bohol. While riding into your mini Baguio experience, you can also enjoy the mountain views. With 30 pesos entrance fee, you can now enjoy the beautiful and blooming flowers. Smell the freshness of every flower in Mospa Flower Garden and take memories picture with your loved ones. Bee watching is also available and experience like cowboys with their horse riding. Take some rest and taste the original tablia made ice cream. And if you feel thirsty, drink some passion juice that surely make you feel better. You can also enjoy your Mospa Strawberry Farm experience overnight with our Indian-inspired nipahad as low as 1,000 pesos and have your coffee break in Mospa Cafe. With Mospa Strawberry Farm, you can date, you can unwind, you can enjoy the beauty of nature with your loved ones. Mini Baguio is waving. Visit us now. With Mospa, you can enjoy it all. Are you tired of unreliable cable and internet services? Look no further because we're here to make a difference. Our commitment to serving the undeserved is what sets us apart. We are Bol-anon Broadband, your local internet service provider. We're not just another faceless corporation. We are Bol-anos, just like you. Bol-anon Broadband is a product created by your local cable providers that have served the 3rd District of Bohol for almost 30 years. And it doesn't stop there. We believe in giving back. Through our partnership with JD Kaligayahan Foundation, we're reaching even the hardest to reach places and making a difference in people's lives. But what truly sets us apart is our commitment to reliability. We offer good and reliable local support that just a phone call away. With multiple direct internet upstream providers and connections to local internet exchanges, we're leading the way to connectivity. We're not just a service provider, we're a community. Our virtue in our service is to serve the undeserved Boholanos. Join us creating a connected and empowered Bohol. Choose Bol-anon Broadband. Because when we say, we're here for you, we mean it. Gitugot lang niya ang sakit, ang hilom na kabalaka, apan ang kahinsog sa matris, dili ang ay pasagdan. Cervicare Herbal Capsule, makatabang sa pagmintinar sa hinsog na cervix sa kababainanan, adunay natural nga antimicrobial ug anti-cancer. Luwas, natural ug epektibo para sa imong proteksyon ug kalilinaw sa una-una. Piliya ang Cervicare Herbal Capsule. Cervicare Herbal Capsule kay imong kinabuhi angay rampiyan, approved by FDA. Hi Viva Cara, this is Ethan David and great news! Mapapanood nyo na ang Vivo One via Bol-anon Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Tutok na dahil sa Vivo One, bida ka rito. Viva One. Hi, Kabarkada! This is AJ Ferrer. This is Kurt Reyes. And this is Kyosu. And great news! Available na ang Vivo One sa Bol-anon Broadband. Ano pa hinihintay nyo? Stream your favorite series and movies now. Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Viva One! Bida ka dito! Viva One.
Megaman Gold Coffee Mix. Laging stress sa trabaho. Pero simula nang uminom ako ng Megaman Gold Coffee, iba na ang sigla ko. Mas ganado sa araw-araw at mas sweet pa kami, misis. Hindi lang basta kape. Pampalakas, pampasarap ng banding, at panalo sa laban. Kaya sa mga kalalakihan dyan, subukan nyo na. Hindi kayo magsisisi. Megaman Gold Coffee Mix. Megaman Herbal Capsule. Trixie Geraldes, 40, taga Poblacion Hagna, Bohol. Dati pagod lagi si Mister, wala nang time, wala pang gana. Pero ngayon, iba na talaga si Mister. Simula nang uminom siya ng Megaman Herbal Capsule. Mas ganado, mas malambing at mas matibay pa sa gabi. Puro herbal, safe sa puso at walang side effect. Ako pa mismo ang nasasabi, effective talaga. Megaman Herbal Capsule. What's up, Beaver Cara? This is Michael Keith. Derek Ong. And we have great news. Mapapanood nyo na ang Vivo One via Bol-anon Broadband. Ano bang inaantay nyo? Tutok na! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Bol-anon Broadband. For inquiries, message or call Bol-anon Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Bol-anon Broadband. Dahil sa Vivo One, bida ka dito! Viva One. Mataas ba ang cholesterol level mo? Mataas ba ang blood sugar level mo? Mataas ba ang uric acid level mo? Nakakaramdam ka ba ng mga sintomas na ito? Pamamanhid, pangangalay, paminsan-minsan sumasakit ang ulo, madaling mapagod, lack of focus, sumasakit ang dibdib, madalas na heart palpitation, at tumataas na blood pressure. Naku, huwag mo itong baliwalain dahil ito ay mga sintomas ng malapot ang dugo at marami ding barado na ugat na pwedeng magkaroon ng malalang sakit tulad ng peripheral neuropathy, diabetes, sakit sa puso at dahilan ng stroke. Pero huwag mag-alala dahil andito na ang Nance Food Supplement Capsule na siguradong magbibigay sa iyo ng lakas at resistensya sa bawat araw na iyong ginagawa. Nance Food Supplement Capsule. Ito ay may ampalaya, mushroom, oat, garlic, brewer's yeast, vitamin E at iba pa na siyang nakakatulong ng maayos na blood circulation sa iyong katawan. Salamat sa Nance dahil sa iyo sumigla ulit ang buhay ko. At syempre, magbibigay sa iyo ng lakas sa araw-araw na iyong gawain. Nance Food Supplement Capsule. Ano pa ang hinihintay mo? Mag-Nance ka na! Ang sekreto aron dili mawalahi sa pagtuon sa klase inyong mga anak. Pain na sila sa Remind Junior Chocomix Powder Drink aron makatabang sa ilang pagtubo, matapabright o protektado sa mga klasiklaseng sakit. Inom na sa Remind Junior Chocomix Powder Drink aron dili makalimtan ilang litunan sa klase ug basin pa mutakwa na sa sunod. Remind Junior Chocomix Powder Drink, makapabright, approved by FDA. Nahihirapan ba magsalita ng mga word ang iyong anak? Madali bang makalimutin ang anak mo? Mahina ba ang utak ng anak mo? Nahihirapan bang umintindi ang iyong anak? Napapansin mo bang mahina ang pangangatawan at mabagal ang pagtangkad ng anak mo? Baka ang iyong anak ay late bloomer. Mga misis, huwag mag-alala dahil nandito na ang Remind Junior Chocomix. Siguradong makakatulong sa kalusugan ng inyong mga anak dahil ito ay tulong sa pampatangkad, pampatalino, nagbo-boost ng kanyang immune system para hindi sakitin. Basta naka-Remind Junior Chocomix ang iyong anak, siguradong araw-araw aasahan mo ang lusog ng inyong inaasam. Remind Junior Chocomix, araw-araw ang lusog. Dahil sa Chocomix, masigla ng anak ko. Mag-Remind Junior Chocomix ka na!
Nangita ka ba og tindahan nga kompleto sa mga nagkadaiyang klase sa makinaryang pang-agrikultura? Adto na sa Simol Agro-Industrial Supply. Kompleto sa imong mga panginahanglan alang sa pagpanguma ug uban pa. Moayo sab sila sa inyong mga guba nga makinarya. Dili angay mabalaka kaysa Simol Agro-Industrial Supply ang presyo kayang-kaya sa bulsa. Ang Simol Agro-Industrial Supply fabricator o seller nini mosunod nga mga klase sa makinaryas: land tillers, rice mills, trailers, rice threshers, engines, brush cutters, water pumps, generators, alternators, electric motors, sprayers, chainsaw, welding machines, concrete mixers ug uban pa. Ang Simol Agro-Industrial Supply ananay mutang sa poblasyon Ubay, Bohol. Anaasab sila'y sangang buhatan sa Tapon Highway, Ubay, Bohol. Simol Agro-Industrial Supply. Kaabag mo sa agrikultura. Mga sanuog sana, ania na ang inyong programa Tingog sa Katilingban. Usa ka tinubdan sa impormasyon o diskusyon bahin sa mga lokal o nasudnong isyu nga may kalabutan sa atong komunidad. Dinhi atong paminawon ang Tingog sa Katawhan. Ipadayag ang ilang mga kabalaka ug gisgutan ang mga paagi aron mapaayo ang atong kinabuhi isip usa ka nasudnong panagiusa. Tingog sa Katilingban. Kauban ang inyong anchorman, Ryan Bondad. Tingog sa Katilingban. Ang programa ngayong nabati usa ka binayran. Ang mga pulong ug ang iyang gisgutan iya lamang sa tagdumala sa maong programa ug way labot kining sibiyahan. RBN, serbisyo publiko nga walay gidapigan, mga detalyado og tinuod nga balita ang inyong masayran. Paminaw kamo sa RBN DYMA 100.9 ug 95.9 FM sa dial sa inyong mga radyo. RBN, Radyo Bol-anon Network. Basta RBN, tatak Bol-anon. RBN, worldwide, ang tulay sa kasayuran. The station with the best music. Inside the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bol-anon, RJ 100.9 FM. Radyo Bol-anon. RGFM 100.9